diri, be. Pwede mo kat-kat ko diri. Ma-exhibition sa ko, ha. Abi, hala, di ba kat ko mahulog, ani? Agoy. Hala, agoy, hapit ang mahulog. Ay. Ano ba ni? Agoy. Mahulog na ko. Ay, nisimot na ako. Kinsa man ni nisimot na ako. Hala, malatay na ko. Pulatay na ko, testing. Hala, kung tarongon ni, di ko mahulog. Yes, ako nahulog dyan. Kung siya man ang gibuhat sa mga uban iring dira, uy. Karan, munaog ka ko ba? Gusto ko munatawag. Uy, mami, kung ka nang kisa na isa ka, bahay diya sa kilid. Uy, na po nisimot na ako. Ay, nasimutan ng ko niya, uy. Uy, siya man niya, uy, nisimot na ako. Munaog ka ko ba? Napag-isa ka, tao na sa kilid. Si bako aning kahoy, oy. Ako man kahoy. Bako man ang kahoy, oy. Munaog ako ba? Munaog ako. Maambak ako ba? Suway na ko, be. Tarungon na ko ambak, ha. Dili ko mahulog. Kani, mambak na ko. Oy, kanang mudaduham ako kambak ko. Sige, kuan ko. Di mataro ko kambak, ah. Mambak na ko. Mambak ko, be. Hala. Namay. Ang isa ka iring. Ano sa mo ni? Ano sana ko kakaubar iring? Ito man sa paa. Hala. Ano sa man to? Hala ka, be. Munaog ka ko ba? Madula ka kay ni anak. Ang isa ka bata, oy. Ang isa ka bata na iring. Mayan ako. Asa ka no sa mapundo na sa ko diri, oy. Karon na sa tataod, mapundo na sa ko diri. Kay ako sa kuanan maguna-una sa ko kung muambak ba ko or dili. Mambak ba ko? Mambak na ko, maiyap ko. Kasi ko mambak. 1, 2, 3, 4, 5. Karon na sa yun. Mapahoy sa ko karon nag-ayo kay marag nabisi pa man ng mga iring des. RC TV. Kalinga ba ani nga daw la, oy. Oy, unsa man ni siya? Hala, sipa-sipaon ako ni, be. Sipa-sipaon ako ni. Lingaw kay ko. Sipa-sipaon ako. Hala, ano man to? Nawala man. Dito na, susok ni sila, no? Nawala. Saan man ka to? Uy, nawala man yun. Naman to ba ganina, ha? Ay, katulo sa kong kunin, katulo kayo, okay? Enjoy katulo. Ay, katulo, eh. Ano, asa ato? Mas nalingaw na ko ato. Nawala naman noon. Uy, kinsa man yung mamuhit? Hala, kangit. Hi! Samanim toyo. Uy, kanan. Hala. Katulo sa flawas. Okay, katulo kayo. Saan na yung managkuhan din ako? Saan nagasiga? Saman. Uy, ikaw pa. Ano man? Sino ka? Doon ako. Ayaw lagi ba? Nagkakaroon na. Maglakot ka rin ko karoon. Tika lagi. Tanaw. Si apir na lang. Apir. Dili ba? Sakto na to. Ito apir. Okay na lang to. Sige na. Ay nakukuhaan kay silaw kayo. Hayag. Okay na lang may diringit-ngit ko eh. Silaw kayo na. Ang lakay-lakay ko, ani. Uy. Kanang. Kaya sa kong kano karon. Uy, kato naman po. Uy. Hala. At ikaw. Samang ka si Magkatul. Ano man eh? Sinabot niyo yung Magkatul ko. Ay, pakatul-katul di. Ay, basi batakdan ko. Uy. Halo. Dakpunta ka karon, ha. Dakpunta ka karon.
Sige, gusto gid. Abi ni mo, di ko kadakop anak. Dakpan ako na ba? Naunsa man po ng isa, oy, nang gamay, oy. Kasi magakatlan sa iyang lawas. Naunsa naman siya, oy. Kikuto, siguro na siya ayo. Nakagig. Kanang. Dakpan ang wire! Dakpan ang wire! Oh, kadakopod ko ba? Sige, we. Dakpan ako na karon na. Ako nang dakpo na. Sige, ilabig-labig. Dakpan na ako. Oh, dakpan. Okay, hapit na. Hapit na. Dakpan. Hapit na, gawin niya. Nadakpan. Kadakop lagi ko ba? Wala na. Okay. Da. Dakpan mo sa ako. Ako nung napaapan. Maglimpyos ako sa akong lawas. Uy, ako sa limpyuan akong lawas. Tugo naman taani, uy. Ang isa, abdik pa kayo. Sipag, kabi pa kayo, sipag suy-suroy. Suy-suroy pa ng isa, oh, gusto pang magdula, gapon, oh. Uy! Kita kong tanod. Kani, akong dulaan. Nakita na ko, yes, na ako'y lingaw. Nalingaw na gid ko. Dula. Ay, nalingawan ako. Yan, sumunto. Ninikuan. Ay, nagdula ako balik. Sige, wala. Nalingaw tayo. Lingaw, ani, oy. Nalingaw lagi ko, ani. Laka. Ako'y itsa-itsa, bi. Ako'y itsa-itsa. Isa, kalit lang. Kanang kuan. Ang lakas, isangit mo sa kong ipon. Ako'y, isip man. Ako'y, ako'y nga. Nasulot sa kong ipon. Saan ako ni? Tabang limon. Unsa man ka? Unsa man nim ng tanod? Abi atong kanon di. Di ni mo mapuwas. Unsa man dali aday nimo agoy. Unsa gisangit naman na sa imong ipon oy. Kaluoy ba nimo? Nanisangit na sa imong ipon. Salamat kaayo, Mama. Ako ana pud ni, ako na po yung modula. Ay, ayun na ni dula oy kay. Ako na yung dula ni, kay basig masangit sa imong ipon. Ako na lang dula ni ha. Di madula ka ni, kamot ra ayo sa ngipon. Kamot ra ni mong idula-dula. Ayo sa ngipon kay musuksok mo na sa imong ngipon. Sa ako ikog doon po di mo giplanuhan og dula da. Maglimbis ako sa akong lawas eh. Kuan? Minsan na po na ni kuan ni orange oh. Minsan na po na iyang gitrabaho diya. Minsan man na. Minsan na iyang gikuan diya. Pangita. Minsan man na di ay. Minsan na po nakitaan ni niya oh. Na po siya nakita nga iyang kalingawan. Minsan man ka na. Unsa ka na bi? Unsa man ka na eh. Hindi man magikaon-kaon niya. Unsa man na orange? Unsa man na imong gi kuan diha? Unsa man na imong gi ariglar? Ay, tingog man ang iro sa pikas. May iro nga natingog sa pikas. Unsa naman lang ta diri? Magtanga na lang taan eh. Uy, unsa man yung trabaho diya? Napasa ko ito. Nakalaka lang sa... Kaya basta na ako nakita kong kalulaan. Nakalaka lang sa ako. Tugay pa mo gawas diri sa kwarto. Patulungan ako. Ay ko yung disturbo. Patulungan ako.
Thank you for watching. Please like and subscribe.